mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka nato tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis, no? Pizza 15 sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni OG Kumpok Rakasa. O sa dili pa din, no? Shout out dahil ko, no? Kang James Sabero. James Sabero, salamat kayo sa pagsubaybay, no? Idol. O sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. Sa mga sugilanon, nagikan sa aring drama. Salamat kayo, no? O karon niya ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni OG Kumpok Rakasa. Part 41 na tanong, mga ka-listeners, no? Part 41. Budbud o bibig ka. Okay. Bueno, dito maglangan dahil mga igala ato ding hinumduman ang nangagi nga mabiktima na unta si Jigo sa Encantada nga nagpakatakla sa hapita. May lang gani kay diha si Tukoy o nasanta niya kini. Unya sa laing bahin usab dito sa limutangan ni Reyna Tara na corner kini og naigo o nahimong baki. Abot sa mga itom nga duwindis nga tirahan pag-usab si Reyna Tara aron mamatay. Mayo, mao na kay kinang katapusan ni Reyna Tara. Ingon nini ang naitabo. Garbo ko usab ang mamatay uban nimo.
pulbos og lulupigan. Tinuod na! Tinuod na! Sa iyang panahon, ikahangad na mo ang among kaugalingon. Garbo na mo, nga kabahin ay nangyingarian, nga matarong kaniadto. Ni minus ang krimen o ang droga. Daghang mga proyekto ang nahimo. Luwas ang kadalanan o way untouchables. Pero karon, nabali ang tanan. Kay lulong sa ginadiling drogas nga pulbos nga itong si Haring BBT. Ang mga dautan, mga kurakot, mga salbahis nga namuno ang opisyal maunay haud karon. Ang sila pa'y gipasidong ganing gingarian. Ikaw na lang ang among paglaom, mangaray na tara, nga mo barugog, mabalik ang tanan, alang sa kaayuhan, o kalambuan, o sa kalinaw ning atong gingarian. Ikaw, mahal ngaray na tara, tabangimi. Ako, si Reyna Tara. Sama sa Agila. Maisugon nga mo barog o gihalad ko ang akong kinabuhi. Aron matuod nga magserbisyo sa tanang duwendes ning gingharian. Sama sa akong amahang hari nga si PRDDDD. Dali, dali, dali! Kamot mo magkadang imong buhok! Nakalarat kini, mahal nga haring BBT! Naglagot ko. Naku pa ang imong hinapay! Nahiwi! Sama sa imong baba! Usahay nga maghiwi-hiwi kung musulti! Dautang balita. Ano, mahal nga haring BBT? Wait. Unsa ang gibenta ka ni General Blackie? Matod nga, wa nila mapatay si Reyna Tara. Napurnada na sabang akong pagkaray na ni ini! Maudyan ka na ang may tabo. Ano man? Wait. Nahimo na untang baki si Reyna Tara. Buot na nilang tiwasan. Usman si Bentira, aron mamatay. Pero, Unsa? wait. Kalit nga may abot ang daghan kayong puting duwindes. Og napanalipdan ang animal nga Reyna Tara. Mga gotag dako. Usbon ko tukoy. Salamat kayo. Kundi pa tungod nimo, na. Disgrasya ko sa inkantadang nagpakatakla-takla. Utana na yun! Utana na yun! Ukay naluwas man ko nimo. Ang utana ko nimo. Utana na yun! Unsay kalainan karon? Ug sa una. Kadto, kung gwapa, panguyaban dayon. Pero karon, tutukan sa bayo, kay tingalig bayot. Bangag sa ilong. Napa? Kadto, kung gwapo, babayero. Pero karon, bisag matignaong, babayero kayo. Pilian pa. Kabagagsi! Ispiriti! Kadto, ang gwapo, magsagit sa kakilig ang mga babae. Pero karon, ang mga gwapo, mo na gikilig na magsagit kay bayot di ay. Salba ko ta! Kadto, kung doon na kay kaaway, at gan ka sa skila. Pero karon, kung doon na kay kaaway, tirahan dahil ka sa piso mo. Huwag dito awayon. Nakailong! Kadto, dagang gwapo. Karon, gawing gwapo lang ang tinuod nga laki. Dahom! Kadto, huwaton nga dako ang buwan una pagkasal. Karon, huwaton nga mo borot ang tiyan una pagkasal. Spaghetti! Mangaray na tara! Sa dahog! Bisitahon ko ang akong amahan nga kaning haring PRDDDD! Nasayod ka ba, mahal nga Reyna Tara? Sa unsa? Karon ang confirmation of charges hearing sa imong amahan. Unsa? Tinoda. Inuda, karon, masayran
sa tuging harian. Kawa may ikong ebidensya o ginimo-himo lang kining mga pamasangil sa upan. Dili na lang kita mulaom sa kagawasan sa akong amahang hari kaniadto. Busog ang ubang huwis sa Aizozo. Gusto ka! Mangaray na tara! Apel silang i-expose sa 18 ka plywood nga kani mga sundaw nga matod pa nakadawat ang mga investigator sa kinurakot nga bandi nga gipaagi ni kanhi Senadoros Antonia Trilili. Busa buhaton gayud nila ang tanan aron mapriso sa hingpit ang akong amahan ug posible pa nga hangtod sa iyang kamatayon. Mangaray na tara! Niya na kita sa langyaw nga ginharian, mahal nga haring PPT. Mamali kita sa akin. Mamali kita. Unsa? Labad siya ko. Mahal nga haring PPT. Mandoy, ang nagmaniho ni ning higanting kukok. Namubalik kita sa atong agi. Sa atong gingarian. Pero Konsay pero, asawang ko ka. nagkatul na ning ako. Nga, wait. Katol naman sa bitaw ning ako, sab. Nagbawang taon na ang atong kaugalingon, mahal nga haring PPT. Pero, Mupaulit lang dayang kita pagkahuman. Dili ta maglangay. murag Unsa? gusto ka. Asawang ko ka. Tana? Mukatawa, tagamay. Ate Takla. Ate. Oh, Gian. Nagmata ka na di ay? Ngay silang gutom. Ako sad. Gutom na. Dampo ko yan, Noy ay. Nagpiyo nga nag-istorya. O doon kukuha ang tanang panit sa litong baboy. Tinikan o na ko. Kuya Noy, ay, kaon man maayoy. Kalami, sayang damgo. Kaya ang bakti na jambo. Oh, nagmata na day ka, Hercules? Oh, takla. Nagmata na di mo? Ngatara din mo! Hi, Kuya Chico. Hi, Kuya Tukoy. Ay, diyan! Ah, sa'yo di kang nagmata, Jeko? O, takla, wa mo gutom ha? Ngingang siyan, gutom. Gutom, gyud. Pero ugway makaon, antos lang gyud una. Wa gyud makaon da. Ayaw ka malaka. Mato ni Ray na tara. Nga dinhi sa bukid sa uga, abunda ang isda. Mao ba? Pero pagbantay lang, kinakyan kayong ingantada ilaw sa lawa. Nakasugat bitaw ko ganyan sa'yo. May lang gani, kinaluwas kong tukoy. Tinuod na. Ana tukoy, Hercules. Manguhan sa isda. Aron matambalan ang atong kagutom. Uban mi. Ingan siyan, upansan. Uy, ala! May kasikas! Ay, ang langkamay naman ka na. Ala, 880. 880. Langga man din tabian. Daog yung nagdali ato. Kung kaaway pa! Abi na kong kaaway na. Panalit kung kaaway pa. Ako'y mana ninyo. Ako si Hercules. Ako ang manalit po ninyo. Tana mo sa lawa. Uban ko! Ikaw, Hercules. Pabilin na ko din sa Jigo. Kaya natuog pa sila si Don Arturo o Doña Maria Pigat. Ako'y bodyguard nila. Tuog pasabang malitong bugard o malitang lalat. Labing maayo hinoon. Mayon tag, makakuha tag isda, no? Aron nining bata sa tanan, doon na ni makaon. Ingan siyan, tingog ako diyan kagutom. Doon na kita sa dahog. Kundiin,
Wait. Nakatugaw, tugay. Onsa? Wa ko na lang ikaw tugaw, ha? Kay gikapoy kaayo ka. Onsa naman dahil oras, ha? Onsa? Onsa? Oras na. Aron mamauli na kita sa atong kinharian. Wait. Mau ba? Asa naman ang mga langyong duwendes? Ato, ana. Daling milakaw. Human makadawat sa dakong bahanti. Aha! Nalingaw ka pa? Wait. Sobra. Ikaw? Labaw pa sa lingaw. Wait. Sa atong kalipay, napanglimutan na kita sa atong gibuhat. Mauyon. Tana, musakay na kita sa atong higanting kokok. Ay, kita kung sumubot. Mahal na haring bibiti. Ngano? Nagkaangka-angka. Mura kag naigo sa agungang mais. Tawad dagdako. Hala. Ninduta, uy. Ni anak kita sa tubig sa lawa. Ay, dakanang isang tubig, uy. Ingan siyan. Daghan tinuod. O kadagko, uy. Usam kay atong buhaton. Aron makadakop ta og isda. Bitaw, no? Wara ba tay bingwit? Silo tas matan nila. Ikaw Tukoy, may nahuna-unaan kang pagi. Ops! Miyapa ka man ko diha. Oh, ang iyang kamot, iyang gihumol sa tubig sa lawa. Hala. Ug iyang tudlo, kumako, iyang kitoy-kitoy. Ingan siyan. Tanawa mga isda. Oh, hala. Inanay yung paduulang ni mong mga dakong isda, Tukoy. Dol. Hala, Dol lang yun. Naana! Kadako sa isda. Naana kay panutan ini. Ngita rin ta brasog doon. Aron, magsugba tayo ni. Ako sa Tukoy. Biliban ako ni mo Tukoy. Bright, ikay ka. Mutalan din mo. Mapuslan yun kayo sa Tukoy. Wa ka ni mabuang sa Tukoy. Tungod sa ka, Bright. Bitaw, no? Oh, hala. Ang langgam tabian ay. 754. Oh. 754. Minupad na pala yun. Oh, hala. Oh, kahaya ka. May kahayag nga migawas gikan sa ilawom sa tubig sa lawa. Unsa man ka, na? Oh, babay? Kaputi niya. Hala. Wa magtugad sa tubig ang iyang mga tiila. Hala yun. Lutaw siya. Ingan siyan. Gwapa siya. Liwat ati takla. Kung mauna, inkantada siya. Gusto. Kami sa kaputi sa kutis. Oh, amang? Uunsa ko, no? Ambot. Wa man sabot siyan. Tokoy kasabot man. Matod niya. Matod sa netabo. May igante ko siya ni mo. Tinuod na, Tukoy? Sa may buot niyang ipasabot nga netabo. Unsa ka may pasabot ni mo? Tokoy kasabot. Siya ko aray na sa mga engkantada. Iya ko to sakop ang poto ta o biktima ni mo. Tinuod ka, Tukoy? Mao na iyang gisulti? Lagi, kasabot mo, Tukoy. Mubo lagi to iyang inamang niya, pero taas kay imong hubad. BSI. Pangag sa ilong. Ang Tara, misiyas ang kauban tagputing ni Windes. Mulanding na kita dinhi sa dahok. Mga kaubanan kong duwindes. Oo, mahal nga Tara. Ikaw ang agila.
Galanding na kita. Muna, galanding na. Clear! Yari na, tara! Clear! Salamat, puting duwendes. Malipayon ka, puting duwendes. Ngano? Tungod kay nakita ko sa palibot ang tagham kayong mga duwindes nga nagagikan sa tungging harian. Unsay? Ang mga duwindes kana nga niya magtrabaho ug magpuyo ining langyaw nga gingharian ug niya aron mo suporta sa kaning hari PRDDDD. Mao ba? Nagrali. Alang sa unsa? Alam sa kagawasan sa imong amahan. Nabasa ko sa ilang mga placard. Unsay nakasuwat? Bring him home. Oh. Mao pa? Natandog ang akong kalatian. Tandog sa pamulatian. Ano kayo na? Oh, mga puting duwendes. Ibati sa damo. Nibati sa mo ang imong gibati ba ang garay na tara? May pamilya sab kami. Sakit alang sa anak ang iyang amahan nga matarong nga nangatungdanan alang sa kaayuhan sa mga duwindes sa tungging harian. Gitaral sa bilangguan dinhi pagyud sa langyaw nga gingharian. Oh, mga puting duwendes. Dagang salamat, Rimolmol Brothers. Masalinjaw yun ka mo. Nasugatan ko ang Rimolmol Brothers. Di pala kayo ko na sila. Malipayon ka, May. Wait. Ano na ba'y good news gikan kanila? Dona. Wait. Unsa ka na? Ikiya ang 18 plywoods nga mga kanhing sundao nila. Iki, ha? So, mabilanggo sila? Gusto ka, mahal kong asawang kukak. Wait. Wow! Good news ka na! Tanan nga mo batok na to. Mabilanggo gayod. Tumpak! Bosa, mo katawa taog dako, mahal kong asawang kukak. Matod niya nga, nagapasar ka sa pagsuway. O kay waka man nila mabiktima. Doon na kay ganti nga madawat. Mubo kayong gisulti sa engkantada, no? Pero taas kayo og hubad si Tukoy. Nakabantay ko, anak. Kapantay sa dyan! Kapantay dyan! Kung sabay ganti nga madawat ako, Tukoy. Hala, may magic wand nga naglutaw gikan sa engkantada. Og padong ni mo, Jeko. Naatuot. Ingat dyan! Siga-siga magic wand! Wow! Og lain, og kolor. Color black. Doon na ako ang magikon. Ingat dyan! Wow! Mihunong sa imong tungod, Jeko. Kung sabay bato na ko ani Tukoy. Ayaw ko kadlok, huwag magikon. Ha? Tali! Kanagan sa mga duwindis na magrally dito sa dahon. Nakanjo ang dumadapit ang kaniharing PR. Di. Tali! Tanawa! Naano sa tablado ang mahal na Rey na Tara o nagunit na siya o Mike.
atong gingharian. Kayang panahon, daghan kayo mga projects kaya himo sa iyang programang BBB. Buhat, buhat, buhat. Sa iyang panahon, tungod sa iyang kamay na bakal, at nailang atong gingharian sa tibuok Encantado gingharian. Sa iyang panahon, ang mga durugista nagbago, ang mga kriminal mahadlok mo buhat og krimen. Oh, sa... Kayang panahon, dili ka mahadlok na ikaw o ako ang imong pamilya. Maglakaw-lakaw sa kadalanan, Bakit? bisan pa sa isang oras. Sa kagabion. Sa laktod, nagulinaw ng atong gingharian. Sa iyang panahon, ikatag na to ang atong kaugalingon. Ug proud kayo kita nga tunay hari. Alang natong talan. Ug kuwa'y kipili nga lagaran. Kabos kaman, uwadunahan. Siya kay nabuhat ang kalingarin sa atong gingharian. Ayun. Unsaon ko kamo sa pagbayad sa inyong suporta, mga mahal kong kaigsuunang duwendes. Ipadayon ang nasugdan ug nahimo sa imong namahan nga kali haring Ayun. Unsa? Ipadayon. Matod sa informasyon nga itong nadawat mahal nga haring PPT, nga ana nakaroon sa dahog si Rayna Tara. Wait. Husto ka. Milampos kayo siya sa pag-adto dito sa langyong ginharian. Wait. Ayaw lagi kabalaka. Mahal nga hari. Wait. Wa siya mahimo dito. Tungod kay ato ang mga aisoso. Nakalawat sa atong grasya ang aisoso. Pinakaginikan ni Sinodoros. Trileleng. Ang nikan ni ombods boying yang rimulmul. Wait. Mao yun. Maong, magkatawa tagda ko. Anas ko mga kamot ang magic one. Unsay magibati nga naana nimo ang Black Magic Wand, Jago? Ingon og sila kusgan ko. Unsay gaman nito koy? Matod niya, na may go sa Black Magic One, dili mahimong mabagi. Unsa man di ay? Mamatay ang si Bisan Kinsa nga may go sa Black Magic One, Chigo. Unsa? Unsay sunod nga mahitabo kana ang daghan pang pangutana sa inyong hunahuna ang matubag sa uban pang sumpay ning nga nagkiat lang nga sugilanon. Budbud o bibingka. Palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.